May gabihin atong ganan. So ang atong tema dahil mong excuses o atong teksto mabasa sa Lucas 9:59-62. So mga igsoon, musubok ta og sa dili, moabot yun ang punto nga maluya ta ug diha musulod ang excuses na to. So unang punto, unsa man ang excuses? Ang excuses is reason or explanation. Muhatag ko gamay nga illustration mga igsoon is kana galing sa si pastor nangagda sa member nga magsilwining. Unya ang member is ni hatag siya some reason nga dili siya tungod kay naa siya trabaho. Ug ang tinuod ay mga igsoon is wala kuan siya di off siya nga time. So dili ra siya ganahan mo tabang tungod kay sa mga some reason. So ikaduha mga igsoon is window excuse enter o kinus-an mosulod ang excuses. Sa dihang dili ka ganahan sa butang o wala imong kasing-kasing dira, wala kay willingness. Sama sa atong buhi nga Dios gingnan niya ang mga tao nga sumunod kamo kanako, pero ang ilang response atong basahon sa Lucas 9:59. Ug dihay usa nga iyang giingnan, sumunod ka kanako apan kini mitubag kaniya. Ginoo, tuguti una ako sa pag-adto sa ug paglubong sa akong amahan. Ug apan si Jesus miingon kaniya, pasagdi ang mga patay nga maoy magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay, apan ang imong bahin lumakaw ka ug imantala mo ang gingharian sa Dios. Ug dihay lain nga miingon kaniya, Ginoo, musulod ako kanimo apan tuguti una ako pagpamilit kanila nga atoa sa akong panimalay. So ug wala ang imong kasing-kasing diha mga igsoon is daghan jud kay tag mga reason. So last point ato mga igsoon is how to overcome the excuses o unsaon man ato nga malikayan ang mga excuses is una magpray og mangayog kusog sa buhi nga Dios kay musugot ta sa dili mo abot ang time maluya ta bisag unsa pa nato kakusgan mo abot ang point nga muhulpa atong lawas tungod sa giguwangon ug dili nato kaya ug wala ang Ginoo. Ug ikaduha ayaw naglingi sa imong luyo ug focus sa Ginoo. Sama sa Lucas 9:62 ningon ang atong buhi nga Dios, si Jesus mitubag kaniya, walay tawo nga angayan alang sa gingharian sa Dios kung kini siya nagakupot na sa daro ug mulingi pa sa likod. So ang atong buhaton mga igsoon, focus pa sa Ginoo kay ang atong goal is to serve God and to glorify Him. Ug maura to ang atong pag-asawan karon ug ginawat ato kini maaplikar sa atong tagsa nga kinabuhi. Amen. Amen.